aron makasabot kita nga si Jesus mahimong atong hari pinaagi sa pagsubay sa harianong dalan sa krus. Kini mao ang iyang paagi sa pagdalag kalinaw, kapasayloan ug kinabuhi ngadto sa tanan. Andam ba kitang muhatag sa atong kaugalingon sama kaniya, aron nga mahiapil usab kita sa iyang gingharian. Ang pasiunang awit. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, ininta ko nga kasaulugan ang atong paghandong sa pagkahari ni Kristo sa kalibutan, sa tibok kalibutan. Kaya unta mutugot sa itong kagalingon nga siya usab ang maghari sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Uban sa atong mga personal nga mga katuyuan, padayon nato nga mga pag-ampo alang sa kahapsay, kalinaw sa atong nasod. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Pangayoon ta sa Ginoo ang kusog ug ang kapasayloan. Nagagampisal ako sa Dios sa mahal nga kagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ang dako yamo sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nanguyo ako kan Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo piyampo sa Ginoo nga atong Dios. Ang atong penitensya, nakita niya sa atong mga paglakaw. So dito na ta sa atong pag-awit, uban na po nini ang atong pagpangayo sa pagpasaylo. Awit sa hari. O Kristo among hari, hari sa himaya ang tibuok nasod nagmalipayon, abri hanggang anong kanasuran, ipataas ang inyong mga tingog, sama ng hari sa himaya, unsay inong itawag kaniya, Emmanuel ang iyong ngalan, ang gisaad sa mga katuigan, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon, agli hanggang hanong kanasuran, ipataas ang inyong mga tingog, atong awitan ang anak ni David, atong manunong usog igsoon sa tibuok Galilea, ang diya walay makasama, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon, abli hanggang anong kanasuran, ipataas ang inyong mga tingog, insama ng hari sa himaya, unsay atong itawag kaniya, Emmanuel ang iyang ngalan, ang gisaad sa mga katuigan, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon, abli hanggang anong kanasuran, ipataas ang iyong mga tingog, atong awitan ang anak ni David, atong manunog usog igsoon sa tibok Galilea, hariya walay makasama, ang hari sa himaya niya,
nasud nagmalipayon. Abri hanggang haano ka nasuran, ipataas ang iyong mga tingog. Isa ng hari sa himaya, unsay atong itawag kaniya, Emmanuel ang iyang ngalan. Ang bisaad sa mga katuigan, ang hari sa himaya niya, ang tibuok nasud nagmalipayon. Abri hanggang haano ka nasuran, ipataas ang inyong mga tingog. Atong awitan ang anak ni David, atong nalulubos ug igsoon sa tribo Galilea. Kaniya walay makasama, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon. Abri hanggang haano ka nasuran, ipataas ang inyong mga tingog. Kinsa man ang hari sa himaya, unsay atong gitawag kaniya, Emmanuel ang iyang ngalan. Ang isaad sa mga katuigan, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon. Abri hanggang haano ka nasuran, ipataas ang inyong mga tingog. Atong awitan ang anak ni David, atong manunubos ug igsoon sa tibok Galilea. Kaniya walay makasama, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon. Abri hanggang haano ka nasuran, ipataas ang inyong mga tingog. Magsama ng hari sa himaya, unsay anong itawag kaniya, Emmanuel ang iyang ngalan. Ang kisaad sa mga katuigan, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon. Abli hanggang haano ka nasuran, ipataas ang inyong mga tingog. Atong awitan ang anak ni David, atong nanunubos ug igsoon sa tibok Galilea. Kaniya walay makasama, ang hari sa himaya niya, ang tibok nasud nagmalipayon. Abli hanggang haano ka nasuran, ipataas ang iyong mga tingog. Atong awitan ang anak ni David,
ikaw lamang ang langit, alang dono, Jesu Cristo. Sa Espiritu Santo, ihasay maya sa Diyos na Amahan. Amen. Magapo kita, O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dausan ug gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga sa Jesu Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini akong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kaning ug sa Espiritu Santo. Dios, hangtod sa kahangturan. Paliw manglingkod alang sa mga pagbasa. Ang pagbasa nagpakita ang David na sumbanan ni Jesus nga atong hari. Si David gitawag ang mahimong hari kung magbalantay sa katawhan sa Dios. Ang unang pagbasa. Sa ikaduhang pasahod sa Samuel. Unya, niadto kang David dito sa Hebron ang tanang banay sa Israel ug giingna nila sila. Kami imong mga kadugo. Kami imong mga kadugo sa nangaging mga panahon nga si Saul maoy among hari. Ikaw ang nangulong kanamo ug giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel miadto kang David didto sa Hebron ug nakigsabot siya kanila at ubangan sa Ginoo. O gidihugan nila si David ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako, ngagingnan ako nila, mga tuna kita sa balay, sa Ginoo. Nalipay ako, nagingnan ako nila, mga tuna sa balay, sa Nalipay ako, ngagingnan ako nila, nga mga adto kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghan, O Jerusalem. Jerusalem, nga gitugog ko sa kasyudad, nga gipundok sa kahig.
sa ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan ug ang mga lingkuranan halang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus, ang Dios nagluwas kanato gikan sa gahom sa sala, ug naghimo kanatong gawas nun diha sa gingharian ni Jesus. Ang ikaduhang pagbasa. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga mao'y nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atuas sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyahang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios na ang anak maghupot sa kabugo sa kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon, ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog alang sa atong santos nga ebanghelyo.
Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtanaw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagtingon. Giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan sab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siyang bino o miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, isulat ilang ining musunod. Kini siya, mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon. O kami, apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kitaan niya dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha, amay ka nato. Kay gisilutan man kita, sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Og mingon sa Jesus. Mingon siya kang Jesus. Jesus, hinamdumiin taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, at tukas sa paraiso, uban ka na ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mabulag magani ang bunot sa iyang bagol nga pirting pilita. Kamu pa kaha sa Facebook ka ng ila. Ayong buntag sa tanan. God is good. All the time. Brown out ka lang. Nakaputing ming tanan. Dili tanan. Ato pa din kamutan ha sa last year nga Domingo sa November. Makaputi na gitang tanan. Aron atong